Samtang subay sa lakat sa panahon, mga kasama moabot sa 977 ka mga pamilya o anaa sa 3,000 ka mga residente ang apektado sa pagbaha sa barangay Matinapangi, Davao City, gikana Mayo 18 hangtod gahapong adlaw nga mga pag-ulan. Sumala ni Kagawa Gerson Bitakura nga gibana-bana ang sobra sa 1,000 ka pamilya ang apektado tungod kay dunapay mga purok nga wala pa makahatag sa ilang report, gumikan padayon pa ang himong assessment. Giklaro sa opisyal nga walay namatay sa maong pagbaha apan dunay mga balay nga nadanyos tungod sa dakong bulog sa tubig. Atong paminahon ang tingog ni Kagawa Gerson Bitakura. So far, katong mga naggawa sa ilahang mga panimalay, gipadto na mo sa evacuation center. Pag subside na sa tubig, dali na pod sila nakabalik sa ilahang kuan, sa ilahang panimalay, kay tungod nagkaguol pod sila sa ilahang mga kuan, kay kalit man ang ilahang paghikling sa ilahang mga panimalay. Samtang sa barangay Magtuod, gibutyag sab ni Kagawa Joel Hipgano nga usa ka balay ang naapektuhan human, natumbahan og dakong kahoy atol sa kusog nga pag-ulan og hangin sa ilang lugar. Dayong mitubag ang mga responder gikan sa Langob Emergency Response Team uban sa Magtuod responders aron tangtangon ang kahoy nga nakabara og nakadatog sa maong balay. Gigamit sa grupo ang ilang kagamitan sama sa chainsaw aron masiguro nga luwas ang mga residente sa maong panimalay. Hinoon wala sab natala nga dunay nasamdan sa maong insidente.